Adlaw karon nga Webes sa pitsa 24 sa buwan sa Hulyo 2025. Ato usab gisaulog ang kapistahan ni San Sarbel Maclaf Pari. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Sa unang adlaw sa ikatulong bulan sukad sa pagbiya sa mga Israelita sa Ehipto, miabot sila sa desyerto sa Sinai. Mibiya sila sa Refidim og miabot sa desyerto sa Sinai og nagkampo sila atubangan sa bukid. Ang Ginoo miingon kang Moises, "Moana ako kanimo, pinaagi sa bagang panganod, aron makadungog ang mga tawo kanako nga makigsulti kanimo og motuo sila kanimo kanunay." Og gisuginlan ni Moises ang Ginoo sa tubag sa mga tawo. Ang Ginoo miingon kang Moises, "Adtoa ang mga tawo o paandama sila karon og ugma alang sa pagsimba. Kinahanglan laban nila ang ilang biste og mangandam sila alang sa ikatulong adlaw. Niadtong adlaw, ako ang Ginoo mukunsad sa bukid sa Sinai aron makita ako sa tanang mga tawo." Sa pagkabuntag sa ikatulong adlaw, nagdalugdog og nagkilat dito sa bukid. May bagang panganod sa bukid ug nadungog ang makusog nga lanog sa trumpeta. Nangurog sa kalisang ang tanang mga tawo dito sa kampo. Gidala ni Moises ang mga tawo gawas sa kampo aron pagsugat sa Dios ug nagbarog sila sa tiilan sa bukid. Ang tibuok bukid sa Sinai naputos sa aso kay ang Ginoo mikunsad man diha niini sa dagway sa kalayo. Misaka ang aso sama sa aso gikan sa usa ka hudno ug nangurog sa kalisang ang tanang mga tawo ug sa nag-anam kakusog ang tingog sa trompeta, misulti si Moises ug gitubag siya sa Dios uban sa dalugdog. Nanaog ang Ginoo didto sa tumoy sa bukid sa Sinai. Gipaadto niya si Moises sa tumoy sa bukid ug mitungas si Moises. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya ang mga tinun-an miduol kang Hesus og nangutana kaniya, "Nganong magamit ka magsambingay inugsulti mo kanila?" Si Hesus mitubag, "Ang mga tinago sa gingarian sa langit gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Kaya ang adunay iya dugangan pa aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan ang tawo nga walay nahot, kuhaan pagayod bisan gani sa jotay nga iyaha. Kini ang katarungan nga nagamit ako og mga sambingay kun magsulti ako kanila. Kay nagtan-aw sila apan dili makakita ug namati sila apan dili makadungog ni makasabot." Busa natuman ang panagna ni Isaias, "Bisag unsaon ninyo pagpamati, dili kamo makasabot. Bisag unsaon ninyo pagtan-aw, dili kamo makakita. Kay kining mga tawhana gahig ulo, gisampungan nila ang ilang mga dalunggan ug gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita ug dili buot makadungog. Kay tingali unyag makasabot sila ug mobalik kanako ug sila akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Apan kamo pagkabulahan ninyo kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan." Hinumdumi kini daghang mga propeta ug daghang mga tawo sa Dios nga buot gayud unta mo tan-aw sa inyong nakita apan wala sila makakita, ug mamati unta sa inyong nadungog apan wala sila makabati. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.